Mga kadasig, nanata sa ikalima na itong pang-padasig no or gitawag baga pang-inspire no or motivational nga video karong hapuna. So mga kadasig, ang Satanas malipay siya kung mag-uol ta ma-depress ta no. Pero mag-uol pud ang Satanas kung kita dasig taon niya positibo ato mga panglantaw sa kinabuhi. Pero sa tinuod lang mga kadasig, tao ra man gud ta no, dili man gud ta robot nga dili masakitan, dili mag-uol. So nagi mga tayo mga kadasig nga anang mabot pa lang tayo nga maluyat ta. Pero mga kadasig, kinahanglan lang gid nga una-una to nga kung unsa ang maka-inspire na to ito mga kadasig. So bisag ikaw ra sa imong kaugalingon, uban sa tabas sa imong pamilya ug sa Ginoo, so wala imposible mga kadasig no. So labi na karon kay bulan man sa Pebrero, ingon pa nila buwan daw ng mga puso or bulan sa mga nay kasing-kasing para sa mga mutuan na mga kadasig no. O then sa mga nabalaka diha kay single sila, wala pa gid nila nakita ang ilang forever. Sa dahil lang mga kadasig no. Sa dahil lang no, higugma lang imong kaugalingon. Love yourself no. Mas okay pa na sa mga kadasig kay dili pa ka mapakyas ana no. Dili pa ka mapadulong sa maling tawo ana mga kadasig. So ang akong ang ato ikalima ron nga topic sa ato ang number 5 nga motivation mga kadasig is unsa mailahanan nga gihigugma ka sa imo bakang sa imong loved ones no, sa imo bakang barkada no. Kaya naapod ba yung mga amigo ni mong amiga no nga kanang piki ra dahil sila no, dili dahil sila tinuod nga mga amigo, mga higala. So tagaan ta mo mga tips ron mga kadasig unsay mga ilahanan nga may balaan nimo nga kanang imong amigo, kanang imong amiga dili plastic, tinuod gid sa amigo o kana ba kang imong uyab karon o imong partners kinabuhi is tinuod gyud dili piki, genuine gyud or pure, murabag sa bulawan nga kumbaga mailahan nimo ang tinuod nga bulawan og piki nga bulawan, di ba? Naay kwarta nga tinuod, napoy piki nga kwarta. So una-una mga kadasig, ang timailahan nga gihigugma jud ka sa imong mga higala, barkada og sa imong uyab ka sa imong partners kinabuhi is kanang naa sila sa imuha sa kasakit man o sa kalipay. Kung nagali kay mga amigo or hinigugma mga kadasig nga naara sa imuha bitaw kung naa kay kung hayahay ka no, kung naa kay kwarta no, pero kung maabot ka lang time nga maglisod-lisod ka, mawala na din sila kalit no. So kung naa kay uyab mga kadasig nga ay sara siya mo paramdam sa imuha, ay sara siya mo duol sa imuha kung manginahanglan siya no, kung manginahanglan siya og kwarta kay og tinuod nga nahigugma mga kadasig, bisan pag wala kay daghang kwarta, bisan pag wala kay daghang mga material nga mga butang, higugmaon jud ko ana mga kadasig. Mo na number 1 nga sign kanang gihigugma kanya nga sa imog yung pagkaikaw. Kung napo kay amigo barkada, sa ikaw gid nga pagkaikaw ba, kay daghan big mga nagtrabaho ana sa abroad bitaw mga kadasig nga gihimo ra silang gatasan no, gihimo ra sila mga kadasig bitaw nga kanang gihut-hutan ra sila mga kadasig no. So muna siya mga kadasig ha, ang number 1 nga sign kung kwarta ra ang apa sa imuha, bot pasabot mga kadasig dili na tinuod nga amigo, amiga or ang imong uyab nga babae lalaki, imong partner, dili na sila tinuod na higugma sa imuha. Ikaduha nga tips mga kadasig nga akong i-share sa inyo ha, kung dili kaniya kay kayang unungan, o muna mga kadasig no, mailan nimong tinuod nimong amiga, amigo o kanang imong partner nimo sa imong kinabuhi, kung unungan kaniya bisag nagsakit na ka, so bilib ko mga kadasig no, kanang nakoy mga kailawban nga bisag nag wheelchair na bitaw sila, bisag nagsakit sila pero wala gid sila gibiyaan no, wala gid sila gipasagda no. Kay uban pa to nga bana no, pareha ni kuan baka tong sikat nga vlogger karon si Ilmer Lagan no, bisan og na baldado siya no, dili na siya makatindog makalakaw pero naagid priminti ang iyang asawa, kaya ug ang uban pa to nga kuana gibiyaan na to siya no, giilisa na to mga kadasig. So ingon na ba, so kung mabot kay sa time mga kadasig na po kay mga asilingan og amigo niya, mamabot kay sa time nga magkalisod na ka, nagsakit na ka unya wala sila sa imong kiliran, so napasabot mga kadasig nga piki ra ang ilang gugma sa imuha, wala sila tinuod nga pagtagad sa imuha. So muna mga kadasig ha, ang ikaduha nga tips, kaya kanyang unungan mga kadasig no. So ikatulo nga tips nga tinuod siyang nahigugma sa imuha o imong amigo, vice versa ni, dili lang kay sa uyab na apil po ni sa amigo, ang tinuod nga amigo nimo amiga o kanang hinigugma nimo mga kadasig, kana bang tagaan jud kanyang oras. Bisag unsa sa kabisi mga kadasig, mangita ka nagpamaagi nga mo kontak gid sa imuha, dili rason nga tungod kay daghang babag, daghang busy sa trabaho o dili ato mga kadasig kay wala gay oras sa imuha, basig naa na oras sa uban gay no. Ang imong uyab kung wala oras sa imuha, priminti ra daghang kay mga palusot, daghang kay mga
dahang kay mga pasangil ba no, mga paasar mga ay kabalakay nguna pero di ay mga kadasig no tuana day naa day ang iyang oras sa uban. So muna mga kadasig basta priority gali kaniya na siya oras sa imuha mo ni timiran nga gihigugma kaniya pero wala gali sa time sa imuha pasabot wala kanya tinud nga gihigugma makabahan ka na ana murag mabalakan na kaniya mga kadasig no. Ika-upat mga kadasig nga tips akong ihatag sa inyo no, kaya kanyang suportahan mo na sa mga kadasig. Pero yan, nagsugod kag sa imong trabaho karon no, sa imong pag-eskwela, sa imong career no, nang sa pag-vlog baka nimo no. So amo nga kadasig kanang kung tinuod dahil gugma imong mga higala sa imong imong uyab no, suportahan kaniya. No dili mga kadasig kay lockdown kanya nga video kada vlog ka nga kanang dili makabagay diha no, ana ba? Iya kang so kanang imo mga amigo ngayon nana so dili mo support sa imo ha subot pasabot wala na tinuod na higugma sa imo kaya tinuod na higugma sa imo mga klasik dili kanya i-discourage ba no, iya kang padasigan perminti muna tinuod mga klasik nga nahigugma sa imo ha no. So muna mga kadasig usa sa mga timailhan nga ang tao tinuod gid nga naghatag nimo og pagtagad no. So muna sa mga kadasig ayaw gid no sama nang mag-vlog ka kanang mag-DJ ka sa radyo dili biya sayo no, dili biya sayon mga kadasig nga magyaw-yaw ka sa radyo kung unsa man gali imong trabaho unsa imong mga pangandoy kanang kaya jud kay suportahan muna sa mga nagsugod mga kadasig ayaw gid mo surrender diha no, ayaw mo surrender kay dili biya basa-basa kanang mag-vlog bitaw ka kanang mo trabaho ka sa radyo mag-uuma man ka kanang mga kadasig dili na sayon no, dili na sayon mga kadasig. So muna siya nga importante lang yun nga ayaw lang gid ka discourage kay og tinuod na higugma sa imong uyab imong partners kinabuhi sabag ba naman na kinsa man na imuhang kwan. So dili jud kanila babagan no sa imong mga pangandoy, suportahan jud kaniya. Mo na usa sa mga timailahan mga kadasig no. So dili ba siya mag-edit kag video no, mag-vlog ka diha. So pabagaay ba ginagnaw ang mag-vlog mga kadasig. So muna usa sa mga tips nga kaya jud kaniya nga kaya kaniya suportahan og kaya po kaniya ipaglaban mga kadasig bisag daghan pa ang mubabag nga mga pagsulay. Mo na ra sa mga pagsulay ra na kaya nato ni lampasan ang mga pagsulay. So mula na mga kadasig naapatay part 2 sa ato ang tips no kung unsa ang timailan nga gihigugma jud kanya tinud-anay o wala no sa imong uyab o imong barkada no. So sa sunod mga kadasig sumpayan tanay part 1 pa ni sa mga kadasig. Og mayong adlaw, God bless sa inyong tanan. Kini ang inyong kini si DJ Alvin no sa ato ang content mga kadasig sa atong topic no. So muna mga klasik padayon ta sa pagkabot sa atong mga pangandoy mga klasik pasagdahin na ano kanang mga mangbas nimo diha pasagdahin ang mga klasik padayon lang gid sa imong kinabuhi.